Lingaw, lingaw, siglingaw, lingaw, patad-patad, anang swertris, nga wala bagay tayo daog. Sus, kung ka na pa imo, ipatad sa imo swertris ay, o ipalit ka nimo short, ka na nga gising nimo mga short, o labyat nimo nga bret, napakay-untay bago nga bret. Kung kanay mo sig patad-patad o daog-daog, palit ka lang tanimog bagong bret. Inihahandog ng MCang TV, ang Bisayang comedy drama na kung di mo maintindihan, tumawa ka na lang because laughter is the best gamot sa taong nakasimangot. Kaya kayo na humusga kung may aral kang makukuha. Ang programang ito ay rated is PPG. Sobrang pampatawa, pampaaliw, good vibes. Kung di mo gusto, pwede ka nang mag-next video. Ops. Asa man kagikan? Kanina ako nagpaabot nimo. Ting panihapon na, gabi na oh. Asa man kagikan? Nagtaya, aykan ko, nagato ko sa akong kalipay, nagtaya ko ko ng sweetless lingaw-lingaw ba, lingaw-lingaw. Lingaw, siglingaw-lingaw, patad-patad, anang swertris, nga wala bagay tayo daog. Sus, kung ka na pa imo, ipatad sa imo swertris ay, o ipalit ka nimo short, ka na nga gising nimo mga short, o labyat nimo nga bret, napakay-untay bago nga bret. Kung kanay mo sig patad-patad o daog-daog, palit ka lang tanimog bagong bret. Yun. Sigaw-yaw, uy. Sumaga, sigaw-yaw. Ala, di ang kalisa yan eh. Tinupang ka na muna. Tinupang tagaan o importansya nga. Lingaw-lingaw man ako na ikaw gani. Wala mo na kaya nakapalit bagong kwan nga. Oh no! 2 days after. Pinait na ako. Nga ako nagkahalali abot sa imong ama. Hindi na ako. Pag ako nabot. Usaha o. Meeting. Hoy. Ano ka naman kaasam kagikan? Ang sana oras sa karon no? Ipahal ko na. Gigutom ng mga bata. Sunan na. Ay, kumpara ko sa kong kayo. Uh-oh. Ano ka nga daog? Daog? Sirtres? Daog? Kumpara, 5 pisos ra. Uh-oh. 5 piso tayo mong daog. 3,000, ang 5 pesos, 3,200 ang tabon niya. Hindi ko naman sa cashier. 3,000 na. Tayo mong daog. Sabo, di kay utok na way. Utok ba? Kung namagpatad, dali ka o dapat yung hang dakon para ko pudot na ang kuan. Daog. Labo, magkaya, magyaw-yaw, pero magdaog. Yakong kaya, may suko, nabig mo. Daog, gamay na. Magsuko kayo, magyaw-yaw, yakong. Digyo. Sunod ganay kung magpatad kaya madaog ka dapat dako para dako pula tong daog kagamay ra nang trismel. Mo na diya. Tapos sa kung kaya, dili mo pili mo kaya ko, salagma na ganito. Sunod ha, magtaya ka og mga tagaan ka 100 itaya. Pag binigyan pa ka daog. Na, di ko swerte na. Sure rin ba na ako na yung tagta. Wala na, lapit kita ko karan. Wala, dito galing yaw-yaw. Thanks for